Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Buhatang akong gisugo nimo. Kung dili ka gustong atubangan nila mismo, gulgulon ko ng imong liog. Sir! Sir! What? Maglisod magani kong pino sa akong lihok atubangan nimo bisan og nagkurog na ko sa kahadlok nimo sa atubangan pa ka ni Piolo. Oh, klisuro ana sir. Uy, pwede natural lang, dili mineral. Kay naanad naman sa si Piolo nga ingon anak ko. My God, you're getting into my nerves. Di ba gisultihan ta naman ka? Sa tanan ka ganina? Were you not listening? Minaw sir, uy. Lisod lang kayo tuhugon ang uban nimong gisulti ba kay magsige man sa kag in English good sir. Damn it. No, hasta imong balikas sir in English Damn wa it. sabot. Don't make it a habit nga palaguton ko. Kay dili unya ako makapugong sa kong kaugalingon o malimot kong nagkinahanglan ko nimo. Ay, kaiso pa initawana, uy. Like yun kayo sila ni Piolo. Opposite yun kayo sila. Nga, nanuktok sa bintana, ay. Wala lang tsiko, ablihi. Di pag yun, gentleman. Confirm. Dili ka si Piolo, sir. Next Sir. time, Ah, don't make me wait. niya naman bitaw ko, sir. Sige, tana. Damn it. Ano, sir, ay. Ay, pagsige pahiyom. Ay, isa din naman kung makakita ni Piolo, sir. At ano, sir? Ay! Don't touch me. Ay, oh, di. Sorry na, good. Naanad lang ko nga, mangupot ko sa bukto ni Piolo. Tana, sir. Where is everybody? Ato sa Tite Rome, sir. Yan ang salida. Santa. Ano man ka diya? Ay, nagkuha lamang ko ni ining popcorn, sir. Unya, gitabangan ko ni ining tinoy kay ni aman sa guyos. Og sige siya naghatag niyo pagtugot na magtanaw-tanaw mong salida dito sa Titerom. You know, nga dili mahimo nga mutanaw dito ang mga katabang. Mga katabang lang mo. Manimaho ang maong dapit. Look, sir. Dili magudunta mi, sir, pero namugos magud si Dong Piolo ba nga patanaw mig-apil didto. That bastard, abusado. Makita niya nga akong buhaton niya. Di mo siya mahimong pasakitan, sir. Jose sa ikan. Makahimo ko sa bisan unsay gusto na akong buhaton nining baya. Si daddy ni mo, sir. Ay nauban dito ang inyong amahan. What? Nasayo na ko nun sa isunod nga may tabo niya na. Nahinumdum ka pa ba, iho? Be the finest building in the country. Ah, In the world, it's going to be spectacular. wa daddy. Oh, don't worry. Mahinumdum ka raw niya. Ibo ka na ang paborito. Mao ba dad? Oh, ma'am, nalingaw ra ka sa salida? You claim victory and never admit defeat. Oh, I record every Maayo kung mao ka na. Piolo. Hinaot pa unta nga mahibalik na ang imong panamduman. Ma'am, You're over-leveraged and have Ngano? up to your ears. sandig sa kong bukton ma'am. Ha? Ngano? Oh, We have a brand new campaign slogan. Let's Kuan. make America great. murag di tinuod nga nalingaw ka. Murag makag nagduka. Diri sa kong baga ma'am. Roy Cohn from all Sandy. the Lakers. Yeah, you're brutal. Wa ko duka Piolo. Duka lagi ka. Roy Coleman Diya ka lang. that indicted 3 times. Isandig lang ng imong una ko. I'll let you in a little secret. People they hire me because Iyang I'm gihapuha a pa nga kung uusap tang nagsandig niya.
The first rule is the simplest. Ma'am? Attack, attack, attack. It's going to be the Nga no? finest building in the country. In the world. May mo bang It's magakupot sa imong kamot? spectacular. Ha? Nga naman. Deny everything. Gitugnaw ko. Bugnaw ka nga kumpahan. Pakupta ko ha. Rule 3. Oh. No matter what happens, you claim Nanangit ka victory o and never admit defeat. nagpahibaw na lang ka? Record everything. Kaya gikuha naman mo ang akong kamot. You have to be willing to do anything to anyone to win. May pahiyong ka? Oh. are two types of people. There are winners Uwa. and there are losers. Kadungog ko. You're overlapped Bahala up ka. to your ears. Oh, Si kinsa ang way batasan nga mipasiga sa suga o mipaon sa salida nga mong gitanaw din sa theater room. Ako, Dad. Oh, can't you see? May gitanaw mi nga salida. Sorry sa disturbo. Pero may mahinungdanon kong bisita. Uban ako karon. Unsa? Kinsa? ni si Clover. Ni asip ingon ako. Excuse me, ma'am. Padaplin kay ni anak ko. I love you, Piolo. Piolo. Dali niyang gikakos o gihagkan si Piolo. Wait! Si kinsa kini babayhana, Paulo? Ganun niya sa din eh. Why not ask her? Kinsa ka? Ako ang uyab ni Piolo nga imong anak, sir. Unsa? Unsa? Kadit lang. Piolo. Kadit sa. Ayaw sa kong kaksa. Buwis ako. Uyab ka ka? Aha! Hindi ako nag-yun. Nakita ta nag-yun ka. Dili ka na makalingkawas ka na ako. Ay, tempa na good, Clover. Ah, Pahawa na siya, God. Mura ka ba yung tiki diha nga mo kumpayot? Hawa, hawa. no. Ayaw ko gipalayo ni Piolo. Dinira ko sa iyang mga bukton. Piolo, my love. Dili pa nga, love man ko nimo. Ingon ka na ako sa una. Ako lang ang gusto nimong ikauban sa tibuok nimong kinabuhi. O gani, gusto ka mo pakasal na unta na ako. Unsa? Unsa? Nabuang ka na ba, Clover? Pagtarong, oy. Kano sa akalanggod na himong uyab sa akong apo, ha? Dili tinuod ang... Nganong dili ta sila hatagan o kahigayunan nga magkasulti. It seems like they need a little time to patch up and catch up. Pero, Do you have a problem with that, old woman? sir, Ayaw iglan niya na sa magsultis, Lola. Let's go. Magsulti ta. Dad, you know you don't need to grab me. Pasabte ko. Kung si kinsa kitong babayhana nga imong gidaan din eh. Who? Si Clover? Wa ko'y labot sa iyang pangan. Ang gusto kong mahibawan, kung nga nung naabot katong bayhana din eh, o kung si kinsa siya kinabuhi si mo igsoon. How did she get her? Through car. Hup! Dad, let go. Maguba nga kong kwilyo. You don't answer me like that, Paulo. Tubaga ko og tarong. Kinsa katong bayhana? Well, obviously. Nakailan niya sila si Dennis o si Sidis. Which means, kaila sila. And it also mean, nga nagsulti sa tinuod ko babayhana. Uyab siya sa imong pobre nga anak. Unsa? And nagplano kuno sila sa pagpakasal. Pinangga nimo ka ng pobre nimong anak, dili ba? Why not set a wedding for them? Oh no. No. Dili ka na mahimo. Why not? Pugnan nimo ang imong anak nga maminyo. Happily? Dili mahimong maminyo siya. Niya ang babayhana? Nga naman. Ikaw ba'y mamili og babae para niya? No. Then why?
ni anak ka ng babayhana. Dili ko mosugot ka maminyo siya. Not now. Gusto ko pang makauban og dugay dinhi mismo sa kumpanimay si Piolo. Karon pa lang ko makasugod sa paghatag niya. Sa tarang kaharuhay, ganahatag ko na nimo. Nagdako kang haruhay. So no, dili ko mosugot ka maminyo siya sayo. Well, wa kay mahimo. Kay mabdos na tong babayhana. Sa? Mamahimo ka na unyang apuhan, daddy. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!